hinaot nga nini kabuntagon na ay kalipay kita, ay kalinaw diha sa Dios tungod kay nagailak kita nga matag adlaw nga labay kung kita naa sa mga kamot sa Dios maayo ra nga adlaw. Nining panahon na maigsoon maghisgot ta mahitungod ning ato ang pagkinabuhi diha sa Dios. Unsaon nimo paghulagway ang imong paglakaw uban sa Dios? Makaingon ka ba nga kinilisod o kinisayon? Unsa kanimong paghulagway ni ang imuhang dalan nga ginasubayan kini ba siya mayora o batuon? Mahimo usab nga makaingon ta nga ang kinabuhi nga ato ang gilakbay no tama ni nga murag na ay pataas na ay mga paubos nga mga panahon, mga ups and downs. Unsa man ni siya, smooth or rocky ang atong dalan? Para na ko maigsuon ang kinabuhing Kristohanon, kombinasyon ni siya sa tanan nga akong gihisgutan. O gani makaingon kita nga bisan panining tanan, ang Dios nagpadayon sa iyang pagkamatinud-anon. Bisan pa sa mga panahon nga kita usahay dili matinud-anon. But ang Dios is still there. Nagpabilin siya. Naminaw nimo bisan kanang panahon na. Ang atong mga kalisdanan, ang atong mga giagihan nga mga trials, no? Bisan kini nagapangabot sa atong mga kinabuhi, aduna usab gihapon ni mga katuyuan. Ang tanan nga atong giagihan mahimong miabilabay na kung nagpadulong pa ang kining tanan naa sa mga kamot sa Dios. Og ang Dios determinado nga ato ra kini gayud nga madala. Di ta malumpag diha sa ato ang pagpangalagad sa Dios. Bangabasa ko dinhi sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 3. Nagaingon dinhi sa nakita nga ang iyang Dios nun gagahom naghatag kanato sa tanang mga butang nga mahitungod sa kinabuhi o sa pagkadiyos nun, pinaagi sa pag-ila kaniya nga nagtawag kanato, pinaagi sa iyang himaya o hingpit nga batasan. Dini ato makita maigsoon no? O mabasa na mga saad sa Dios nga gihatag niya kanato ang tanan nga atong gikinahanglan aron nga kita makahimo sa pagkinabuhi nga Dios nun alang sa Dios. Pero bisan pa nini mga maong kamatuoran many still become overwhelmed, nakuratan, natingala unya ang uban may give up gyud. None of us actually live our lives for Christ. Kada bang tinuoray gyud nga sa tanang panahon okay ra. Ang ato unta nga himahimong tumong sa pagkinabuhi mao ni nga makabaton kita kinabuhi nga maayo diha sa Dios, magapuyo kita sumala sa iyang mga katuyuan o magbaton kita kasiguruan diha sa iyang presensya o magalakaw kita nga madaugon nga naatay seguridad alang kanato nga kini iyang gibuhat dito sa Kalbaryo. Pero unsaon nato pag-abot niya ng dapita? How do we maintain a quality life for Christ? Quality life for Christ. Adunay mga bahin nga ato ang mahimo siguro no aron makahimo ta niini. Una, atong ilhon kinsa man ta diha sa Dios. Tungod kay kung di ta mahibalo sa ato ang kaugalingon kung unsa ang atong kahimtang diha atubangan sa Dios, mahimo nga di sabta mahibalo kung unsay atong buhaton aron kita makapadayon sa pagpangalagad sa Dios. Na ang Galacia 2:20 nagaingon. Sa English nag-ingon diri, I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live
by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. I have been crucified with Christ. Gilansang na ako uban ni Kristo, o dili na ako ang nabuhi. Sulod na ako kung dili si Kristo. Kunyang kinabuhi nga ako karon nga ginapuy-an, diha sa unod, ako kini ginapuy-an pinaagi sa pagtuo diha sa anak sa Dios. Mao kini ang Yahweh nga kita makakinabuhi nga usa ka Kristohanon, no? To live a Christian life. Ug nagsugod kini pinaagi sa pag-ila kung unsa ang atong kahimtang atubangan sa Dios. Na nabagyod tay tinuod kasiguruan, na nabagyod tay kaluwasan, na ikaduha nga adbahin mao ni nga tinuod nangalagad nata sa Dios aban adunay mga panahon nga kita mapakyas sa makaron daghan mga katawhan nga okay ra nilang walay simba, wala po'y pagpaningkamot sulod diha sa ilang panimalay, o buwag naanad na lamang sa buong kinabuhi. O bisan pa sa mga panahon nga sila mapakyas sa Dios, murag wala ray ginahimo. Apan unsa man ang buhaton aron kita gayod makapadayon sa atong paglakaw uban ni Kristo. Kinahanglan nga sa panahon nga ikaw nakahimog mga butang nga dili maayo o nakasala ka ba atubangan sa Dios, ayaw paglangay o ayaw pagulat og laing adlaw pa nga ikaw magapangayo og pasaylo sa imuhang mga kalapasan. Kinahanglan nga kung kanusa gibati nimo nakahibalo ka, you have the conviction, no? Kinahanglan nga imuhang isugid dayon kini diha kaniya. Kay mahimong malimtan nimo ni, di na mahinumduman kay kita rabang tao kalagmitan mas mahinumdum tas kakulangon sa uban kaysa ato ang kaugalingon. Kung ato nang nakita nga naatay mga butang nga nabuhat nga dili mayo, ato gyud nang dadon o isugid nga na sa Dios. 1 John 1:9 na gaingon dia, if we confess our sins, He is faithful. Matinud-anon siya nga magpasaylo sa atong mga sala ug maghinlo kanato gikan sa tanang mga dili matarong. So mao na, no? Atong ilhon ang ato ang kagalingon kinsa bata? Tinuod bata nga anak na sa Dios, nakadawat na sa kaluwasan. Unya kung nagpuyo na tang Kristohanon apan ay mga panahon nga kita makasala, muduol ta, musugid, mangayo pasaylo diha sa Dios. Ang ikatulo mao nga atong relasyon, no, diha sa Dios, ato pod gyud nga i-develop. Dili lang nga maghulata panahon sa kanusa ta makabati na sab sa pulong sa Dios nga diha lang panahon na ka muila nga nakikuban ka sa Ginoo, dili na, kundi bisan sud sa ato ang kagulingon nga panimalay karong panahon na aduna gyud tay igahin nga panahon nga kita makig-uban sa Dios. Ato ang sigurohon ang atong espirituhanon nga pagtubo nga motubo ta diha sa ato ang pagpangalagad sa Dios. 1 Pedro 3:18 nag-ingon dinhi, kay nag-antos usab si Kristo sa nakausap tungod sa mga sala, ang matarong tungod sa mga dili matarong, aron kita pagadad-on niya ngadto sa Dios sa gipatay siya diha sa unod apan gibanhaw diha sa espiritu. Magatubo sab kita diha sa grasya, diha sa pag-ila sa ato ang Ginoong Hesus. Atong pakig-uban diha kaniya. Ang Mateo 11:29 usab naghisgot diha, take my yoke upon you and learn from me. Kung naatay mga kabugat ato nang tad-on ngadto kaniya ug magtuon kita diha kaniya. Ang kasulatan maigsuon usa kini kay Yahweh aron nga kita makat-on ug mahibalo kung kinsa ang Dios nga atong gialagad. Ug kung makulangan man kita niini maigsuon na makulangan usab kita sa mga espirituhanon nga pag-ila sa diha sa atong kinabuhi, kung dili ta grounded sa pulong sa Dios, ang resulta maigsuon nga daghan ang mga naglibot-libot karon, nagapanudlo, ug kung di ta grounded sa pulong sa Dios,
mahimong dali ratang madala niini nga mga pagtulunan sa way pakigsusi usahay, malipay lang ta kay nay bag-ong mga pagtulunan. Ang Judas 1:4 nag-ingon diya, for certain men have crept in unnoticed. Wala mailhino, wala may balui, musulod lang ni sila diha sa mga panimalay o mga kasimbahanan, no? Unya magadala og mga pagtulunan. Muna giingon diha maigsuon. Ako kunong basahon din hibi, mas maayo nga ato ning mabasa. Judas 1:4. Kay may pipila ka mga tao miyuhot lamang sa pagsulod sila nga gitagana ng daan alang niini nga pagkahinukman sa silot, mga tao nga dili Dios nun, nga ginabaylo nila ang grasya sa atong Dios sa kalawayan, o ginalimod nila ang atong bugto nga aghalon o Ginoo si Hesukristo. Daghang karon mga kasimbahanan maigsuon nga nangabungkag tungod sa mga pagtulunan nga misulod diha sulod sa ilang mga kasimbahanan o diha pinaagi sa ilahang mga miyembro nga nagabasa og mga pagtulunan sa way pakigsusi kung kini ba sumala sa ilahang nahibaluan, or ang ilang mga kasimbahanan nasulod og mga tao nga nagdala og mga bag-ong mga doktrina o mga pagtulunan nga migawas na sa ato ang nahibaluan. Kinahanglan na atay pakigsusi sa pulong sa Dios. Kay kung di ta kabalo mo ila maigsuon, mahimong kini mo kuyanap diha sa tibok lawas ni Kristo usod sa ato ang mga kasimbahanan. So the more intake of the scripture we have, the less likely that it will be that we will be taken by the lies of false teachers. Ang pangutana, are you equipped to stand for the truth? Naa ba kay kapasidad nga ikaw makabarog diha sa kamatuoran? Laing bahin maigsuon aron nga kita makapadayon diha sa tong paglakaw uban sa Dios. Mao kini atong ilhon, atong kagalingon. Mibati batag kagutom sa iyang presensya? Nagatingwa bata, nangandoy bata sa iyang presensya? Psalms 42:1 nagaingon diha, as the deer pants for the water brooks, so pants my soul for you, O God. Nangita ka, giuhaw ka. Kumusta man ang atuang relasyon diha sa Dios maigsuon? Mibati bata nga nagkadugay, nagkinahanglan ta og dugang pa sa iyang pakiguban, sa iyang presensya. We are to maintain a hunger and a thirst after the Lord. Magbatun-tag kagutom, kauhaw sa iyang pulong ug sa iyang pakiguban. Matthew 5:6 nagaingon diha, bulahan ang mga gigutom o giuhaw sa katarungan, kay sila pagabusgon. Bulahan ang gigutom ha? Pag gigutom ka sa pulong sa Dios, unya wa pug ka magmaningkamot, wa pug ka maghimog mga pamaagi aron nga ikaw maka baton sa iyahang pulong. Ay uban maigsuon, hinumdum na lamang ko sa mong hinubay nya tong usa kini nahimo na magyud ni nga example, no, nga mga tao maibawaan kung nagbasa ba gyud sa pulong sa Ginoo. Itong hinubay nga taon-taon na siguro nato ni nabatian nga adunay magtiayon nga nag-imbitar sa ilahang pastor sa usa ka panihapon, unya samtang nangaon na sila giandam nga kwarta. Kung hisgutan ra ang kwarta, lain-lain na ang nahimo nga hinubay, no, pero kanina lang na ay kwarta nga iyang gilain kay ihatag nila sa ilang pastor. Apan hitabo nga sa human nagpangaon nangita ang asawa, wala na makit-i ang kwarta. Muna naglain ang iyang hunahuna, matud pa niya gikuha gito ni pastor kay way lain din nga tao kita ra gyud tulok. Muna tungod ni adto di naman maayo ilang ginhawa sa pastor, wa na sila magpakita sa simbahan. Pano sa kapanahon human sa pila ka bulan ilang gikahibalag ang pastor,
Unya ang babae wala gyud kagwanta, mipahungaw, misugilon sa ilang pastor, maingon, "Pastor, ako na lang gyud isulti nimo nga nalain gyud ko kay nato panahon nga katapusang panihapon nga uban kanamo. Nawala ang kwarta nga akong gigahin untang ihatag nimo. Ihatagay man gid unta to nimo, pastor, galing kay wa ko moangay nga imo lang gikuha nga wa ka mananghid. Di ba kawat man na, pastor?" Ingon ana. Unya ang pastor intaon mitubag ra pud siya. "Tinuod bitaw ter, akong gikuha ang kwarta. Kay hapit naman gud mabasa sa imong sos. Mo nang akong gibutang ang kwarta dito sa imuhang Bible." Na karon may igsuon. Dito ra di ay pag uli niya iyang yukab ang Biblia, dito ra ang kwarta nga gilupit sa pastor. Nagpakita lang na nga sukad niya to, wa gyud ay kaukab sa Biblia. Kumusta man ta mga igsoon? Nakaukab na bata sa Biblia? Nagahin batag panahon para niini? Aron mahibaluan nato ang iyang pulong, ang iyang mga saad, kung unsa pod ang iyang mga gingon sa panahon nga naatay bation nga dili mayo, ang iyang pulong mo'y maghatag kanato og encouragement. Pero kinahanglan ato pasahon. Lain nga bahin maigsuon mao nga sa imuha nga kahimtang karon. Nagahin ba kag panahon diha sa mga pagdaig sa Dios? O kung ibati na kagkalaay hinon, napuno na lang kag bagolbol o unsa diha, naarabagod na sa atong pagpili maigsuon. Magsige ra ba kag bagolbol o magsige na lang baka og sulti og maayo aron nga ang imong kasuko, ang imong kalaay mapulihan nig kalipay. So ato nang himuon hinon imbis nga magsige tag bagolbol, sige reklamo diha sa Dios o sa mga tao, sa atong panggobyerno, mao ni atong himuon. Pangitag mga butang nga maayo aron nga makasugod ka sa mga pagdaig diha sa Dios. Naaba na nimo karon sa imong dughan ang pagdaig sa Ginoo bisan pa sa atong kahimtang karon? Sa samtang ikaw manghugas, manglaba, kung ikaw manilhig, kung ikaw naa diha sa imong panay balay, makahimo ba ka sa mga pagdaig diha sa Dios? Na akong basahon din sa Habakuk maigsoon, Habakuk 3 versikulo 17 og 18. Nagaingon din kay bisan ang kahoy higera dili mo lambo ni may mga bunga diha sa mga balagon. Ang buhat sa olibo makawang og ang kaumahan dili mohatag sa makaon. Ang mga karnero pagalaglagon gikan sa mga turel og didto walay mga panon sa baka sulod sa mga kamalig. Bisan panyana ang 18 nagingon, bisan panyana magamaya ako diha kang Jehova, magamalipayon ako sa Dios sa akong kaluwasan. Bisag wala na bakahaan tanan nga imuhang gisaligan ang mga butang, makabtangan, magakalipay ka baka gihapon diha sa Dios. Sa miaging tuig maigsoon, may una nga katuigan nga diin, wala gyud koy abot. Wala ko'y humay, walay mga mais, kung unsa bunga diha nga din among gisaligan, nga diin dili nami mo palit sa tibok tuig. First time na nga wag gyud ko'y harvest. Pero wag gyud ko magbagulbol sa Ginoo maigsuon. Kay kuingon ko kung gibuhi mi sa Dios sa daghang mga katuigan, nining panahon na nga wala noong ko'y abot, samot ko muduol diha sa Dios. O nakita na kung wala gyud mi pasagdi sa Ginoo. Mo nang inay nga magbagulbol, akong gipuno ang akong kasing-kasing sa mga pagdaig sa Dios. Magakaawit ko mga lawiton nga wala diri wala didto. Mga ginamagama nga mga awit sa mga pagdaig diha sa Dios nga dili gani nako mabalik pag-utro nga naman gikan sa akong kasing-kasing. Mahimo na nimo igsoon. Inay nga kita sige kanunay mag-unsa na lang ni Ginoo. Un maunsa na lang mahitabo namo. Kun ay mong kasing-kasing Ginoo daygon ko ikaw. Bisan sa mga kawaladon kay ikaw ang ako ang tuburan sa tanang mga panalangin. Mo nang atong kinabuhi maigsoon, atong punon sa mga kasinatian, sa panahon sa kadagaya, panahon sa kawaladon o panginahanglan,
It is in these times of need that we must keep our heads above water. Una, by trusting Him, thanking Him for who He is, and finally, by praising the Lord, your God, and my God. Hallelujah. Atong daygo ng Dios maigsoon. Unya nagaingon sa diha sa unang Tesalonica 5:18, sa tanang mga butang, and everything give thanks, for this is the will of Christ, of God in Christ Jesus for you. Sa ato pa mo ni kabubuton sa Dios alang kanato. So mo na migsoon. Ang pangutana nga ako pong ipasupot usa sa mga katapusan o ikaduha sa katapusan mao ni hunahuna batang ang Dios nagapamati nato. Ang pangutana mao nga gi-maintain ba nato ato ba gimintinar gipadayon nato ang atong kinabuhi diha sa mga pag-ampo? Mapadayunon ba ta sa mga pag-ampo? Nganong usa sa rason maigsuon nga dili tanan consistent o di mapadayunon diha sila mga pag-ampo tungod kay ang mga pag-ampo sama kini sa mga pakigbisog. Yang dili gyud kamo lahutay mahimong dili ka gyud makapadayon sa mga pag-ampo. Kay diha sa atong mga pag-ampo maigsuon atong hinumduman naghimo kita espirituhanon nga pakigdugtong sa Dios. Ug tungod nini, ang kaaway usab maning kamot nga butangan niya og mga butang nga makapugong nimo sa pagpadayon diha sa mga pag-ampo. Nakabantay mo bisan pa sa panahon sa pag-ampo nakadaghan kay mga hunahuna nga moabot diha nimo, nga mo imukawat sa imuhang panahon. Usahay diha sud sa atong panimalay mo nang importante gyud. Kini atong pag-connect sa Ginoo, no? Ato yung ipadayon. Tungod kay ang Dios mo gayud ni ang iyang gusto sa iyang mga kanakan nga makapadayon sa pakiguban diha kaniya sa mga pag-ampo. Panahon sa mga pag-ampo maigsuon ang Dios nagahatag kanato og kagahom. Muamin bata ni ana. Nga diin kita makabarog sa tanang buhat sa kaaway. Atong hinumduman ang pulong sa atong mangluluwas. Ubisan pa ni Apostolos Pablo nga nagaingon diha sa Lucas 18:1. Then he spoke a parable to them that men always ought to pray and not lose heart. Di ta mawad-an, no? O kanang di ta maluya kundi magpadayon ta diha sa mga pag-ampo. Colossus 4:2, continue earnestly in prayer. Magbinantayon kita o magmapasalamaton. O na importante no nga ato ning masabtan nga usa ka kinabuhi nga nagapuyo diha sa mga pag-ampo o nga ang priority nato usa niini gyud ang mga pag-ampo inay nga kita muok-ok o musibog tungod sa mga buwas kaway mudas-das hinuon ta maigsuon diha sa mga pag-ampo. Labi na mga panahon nga say ka dugay naman wa man gito baga sa Ginoo ang ako mga pag-ampo. Challenge na nato maigsuon. Mupadayon ba ka sa pagsalig sa Dios? Ako di na nako mabatbat ang tanan nga gibuhat sa Ginoo maigsuon. Bisan pa ning panahon na sa COVID maigsuon, nahinumdum ko nagsugod ni og November. Then ako hinumduman samtang dito ko sa States giusab na daan. November pod maigsuon giusab ang akong flight. Ang akong schedule sa akong pag-uli mo nang ko Ginoo namuhat gyud kadaan. Imo gyud giandam ang tanan kay imo gyud ko ipahiluna aron nga makauli ko sa sakto nga panahon. Pag-uli na ko migsuon in between niya na ma-quarantine man ko, mabilin ko sa Manila pero gipaigo gyud ko ana nga date. So maayo gyud ang Ginoo migsuon basta magpadayon ra gyud ta sa pagsalig kaniya. Katapusan migsuon akong pangutana. Gikapoy na bata. Gikapoy na bata sa atong pagpangalagad sa Dios. Gikapoy na bata sa pagkabot sa iyong mga saad. Ilabi na rin panahon na karon. Kani akong isulti ninyo. Ayaw gyud mog sibog.
Ayaw gyud mong sibog. Bisan dili maayo ang talan-awon, dili maayo ang imong gibati, ug unsa man ang imong kahimtang. Now remember this, giving up is not a choice. Kinahanglan nga kita gyud mo padayon. Inumdumi ninyo si Job. Si Job Maigsoon, grabe ay giagihan, no? Unya diha pag sa Job dinhi sa libro sa Job 42 o 5 nagaingon pag siya dire. Nakadungog ako mahitungod kanimo tungod sa pagpamati sa igdulungog. Apan karon nakita ko ikaw sa akong mga mata. Nakita na-realize usab ni Job Maigsoon nga ang tanan nga iyang giagihan kini hinuon ang mahimo makapahilayo or makapaduol niya diha sa Dios. Through it all, he never give up. Si Pedro, iya hamang yung gilimod si Jesus sa makatulong nga panahon. Apan ang iya bayang pagtuo atong makita diha. Labi na sa libro sa mga buhat nga ang iyang pagtuon nagpadayon baya. Wala man gyud siya muundang bisan nakasala siya. Mipadayon siya. Naghinulsol siya o nagpadayon siya diha sa pakiguban sa atong Dios. Mo ni ang atong hinumduman maigsoon. Panghinaot nga kining mga pipila nga akong gipahinumdum kanato ning kabuntagon, makahatag kanato og kadasig, encouragement, no, inspire you to stand firm and remain in your place. Magpabilin ka diha sa dapit nga diin ka unya ikaw mo barog. Nga ang Dios nga imong alagad magapabilin sa pakiguban kanina. Kung ayong kasing-kasing ron sa mga pagdayo diha sa Dios, magpasalamat ta sa Ginoo. Inay nga mag-uulta, magakalipay ta diha sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo ug salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan na apay mga daghang mga adlaw nga atong agihan. Apan hinumdumi lang. Ang Dios ang inyong kauban. Munang kung ang Dios ang atong kauban, kinsa may makabatok kanato. Kung ato nang barugan ang iyang pulong maigsoon ug magakalipay ta sa Dios nga atong gialagan. Kay ang Dios matinud-an. So mao na sa atong panaw uban sa Dios, magpadayon ta nga mohawid sa iyang mga saan. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Amen.